gidapit na sa kanako ikaw isuon dili ikaw magpatuman sa kanako sa atong pagtuon sa malahang kasulatan ining pipila ka mga dutlok atong hatagan og higayon ng Ginoo sa pagpaminaw sa iyang mga pulong pinaagi sa Biblia apan sa dili pa maghigalag mga igsuon magampo na kita. Diyos nga labing gamhanan dalay ko ikaw ni takna amo itaw gidapit nga magapakiguban kamo samtang kami magatuon og dugang sa mga bilyon nga pulong among ipaghinaot nga ikaw maghatag kanamo sa kaalam nga langit nga among gikinahanglan aron ang masabdan sayan ang mga pulong nga gusto nimo ipaabot nga kita. Kining tanan ang pangayo ilaw mong madawat kung ba napagsaluan sa mga sala sa ngalan ni Jesus. Mga higalag mga kaigsunan sa bilabay nato nga mga video atong last nato nga video atong gisgutan dito ang plano ba kini sa Dios alang kanato o kini ba atong pagpili. Ang atong tun-an usab karon mga higalag mga kaigsunan ang leksyon sa kinabuhi ni Lot sa iyahang pagpili. Ang ato nga pangabli nga teksto ato makita sa 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 15 hangtod sa 17 nagingon siya. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan ni ang mga butang diha sa kalibutan. Kung may nagahigugma sa kalibutan, ang gugma alang sa amahan, wala diha kaya. Kaya ang tanan nga naa sa kalibutan, ang pangibog sa unod, ug ang pangibog sa mga mata, ug ang pagpagarbo sa kinabuhi, dili gikan sa amahan, ug dili sa kalibutan. Ug ang kalibutan mahanaw, ug ang pangibog niini, apan siya nga nagatuman sa kabubuton sa Dios, magapabilin hangtod sa kanturan. Igalaw igsuon, niining atak na atong tun-an ang kinabuhi ni Lot, unsa ang iyahang mga pagpili. Apan ang teksto naghisgot kanato nga dili nato higugmaon ang kalibutan o ang tanan nga mga butang anaan ini. Atong tan-awon kung unsa ang gihigugma gikawilihan ni Lot. Sumala sa Genesis kapitulo 13:11. Atong tan-awon kung kinsa day kini si Lot. Si Lot di ay usa din siya ka pag-umangkon ni Abraham. Nagingon siya din sa 13 kapitulo Genesis kapitulo 13 bersikulo 8 nagingon. Og si Abraham ingon kang Lot hinaot punta nga walay panagkadungkil kanimo ug kanako sa akong magbalantay sa imo ug sa imo kay magsuon ta. Nga igalag mga kaigsunan ato nga matan-aw may baw-an nato ang kinabuhi ni Lot usa di siya adunahan usab usa ka dato daghan siya og mga kahayupan apan sa diha nga daghan na kayo ang ilahang mga kahayupan adunay panagkabingkil taliwala sa mga sulugoon ni Abraham o sulugoon ni Lot. Mao nga nagdesisyon si Abraham nga bulag sila mag sumala din sa Jis nagingon siya asa may biningon dili ba anahaman ang tibuok nga yuta sa tubangan mo gipakiluoy ko kanimo nga mo bumulag ka kanako kung umadto ka sa wala ako moadto sa tuo kung ikaw sa tuo ako moadto sa wala ug giyahat ni Lot ang iyang mga mata ug nakita niya ang tanan nga kapatagan sa Jordan nga kini gibahaan pag-ayo sa tubig ug wala pa malaglag ni Hiuba ang Sodoma ug Gomora sama sa tanaman ni Hiuba sama sa yuta sa ito kung ikaw moadto paingon sa Zoar. Ang una nga pagpili ni Lot mga higalag mga kaigsunan ato mabasa sa Genesis 13:11 nagingon unya gipili ni Lot alang kaniya ang tibuok nga kapatagan sa Jordan og mipadulong si Lot sa silangan og nanagbulag sila ang usa ug usa. Unya atong tan-awon ang bersikulo 13 sa kapitulo 13 sa Genesis nagingon karon ang mga tao sa Sodoma mga dautan o hilabihan gayud pagka makasasala batok ang Hiuba. Mga higalag mga kaigsunan kung atong mabantayan ang gipili ni Lot nga iyahang puy-an mao ang yuta sa Sodoma nga kung ang Biblia mo ay pasultion nagisgot din nga ang mga tao sa Sodoma mga dautan o hilabihan gayud pagka makasasala batok ang Hiuba.
So mao kini ang gipili ni Lot. Sa iyang pagpili unsa man ang iyahang nahiaguman. Sumala sa Genesis 19. Nag-ingon dinhi sa diha nga ang adunay mga manulunda sa Genesis 19:1 nag-ingon og miyang abot ang duha ka mga manulunda dito sa Sodoma sa pagkahapon na og si Lot naglingkod sa ganghaan sa Sodoma og sila hingkit-an ni Lot og nitindog siya sa pagdawat kanila og mihapa siya sa yuta. So mga higalag mga kaigsunan, sa diha nga miagi dito ang manulunda sa ilahang dapit, nagpakiluway si Lot nga dito unta matulog ang mga manulunda sa ilahang dapit. Ingon siya, og sa wala pa sila magkahigda ang balay ni Lot, gilibutan sa mga tao sa Sodoma ang tibuok nga lungsod sa tingog, mga batan-on o mga tigulang, og nga nagtawag sila kang Lot og miingon kanila, kaniya, hain ba ang mga tao nga minganhi kanimo karong gabi? Pagulaa sila nganhi kanamo aron kami makaila kanila. So mga higalag mga kaigsunan, atong makaplagan dinhi nga ang mga katawhan sa Sodoma grabe gayud ang ilahang pagkadautan. Ang mga manulunda nga miadto dito mga laki o gusto sa mga kalalakinhan ditong dapita nga makidulog sila sa bisita ni Lot nga mga manulunda. Mao kini ang hinungdan ngano nga ang Sodoma ug Gomora gilaglag sa Dios. Ang sa bersikulo 16 ngayon, apan siya naglangan-langan sa 15 ngayon, og sa pagbanag-banag sa kabuntagon ang mga manulunda ni dali ngadto kang Lot ug nag-ingon sila, tumindog ka, kuhaa ang imong asawa ug ang imong duha ka mga anak nga babay nga niya dinhi aron dili ka masunog uban sa pagkadautan sa syudad. Sa 16, apan siya naglangan-langan ug ang tao mingkupot sa iyang kamot ug sa kamot sa iyang asawa ug sa mga kamot sa iyang duha ka mga anak nga babay sanglit si Yuba nagmaluluyon kaniya ug ilang gidala siya ug ilang gibutang siya sa gawas sa syudad. So mga higalag mga kaigsunan, atong makita nga si Lot ug ang iyahang pamilya gidala ngadto sa gawas sa ganghaan sa mao nga syudad tungod kay ang mao nga syudad pagalaglagon sa Dios. Sa 17 na gayon, og nahitabo sa paggawas nila sila miingon, kung malagyo ka tungod sa imong kinabuhi, dili ka maglingi-lingi sa imong likod ni mohunong ka ni ining tibuok nga kapatagan, kung malagyo ka paingon sa bukid aron dili ka masunog. So mga higalang matigsunan, nagpakita gayud og dakong gugma ang atong Dios ngadto kang Lot ug sa iyahang pamilya. Apan unsang gibuhat nila mga higalang matigsunan sa bersikulo 24 sa kapitulo 19 sa Genesis ngayon, unya gipaulan ni Jehovah sa Sodoma o Gomora ang asupri o kalayo nga gikan kang Jehovah didto sa langit, o gilaglag niya ang mga syudad o kadtong tibuok sa kapatagan uban ang tanan nga mga pumuluyo ni adtong mga syudara o ni adtong o kadtong na nagtubo sa yuta. Sa bersikulo 26 ngayon, apan ang asawa ni Lot nga didto sa ulahi bilingi sa likod niya o nahimo siya nga haligi nga asin. Mga higalag mga kaigsunan, atong nakaplagan sa Biblia ang nahitabo ni Lot sa diha nga siya gipagula dito sa Sodoma o Gomora. Ang Dios nagpakita unta og dako nga gugma ngadto kanila apan sa ilahang panghunahuna nga kini nagtiaw-tiaw lamang ngadto kanila. Naglangan-langan sila. Apan ang asawa ni Lot mga higalag makigsunan sa diha nga gipaulanan na og asupre ug kalayo ang mao nga syudad, milingi siya ngadto siyang ulahi nga gipasadan-an unta sila daan nga dili gayud mulingi sa ilang likod umuhunong niadto nga kapatagan. Apan ang iyang asawa wala na minaw sa mao nga tambag ug milingi siya ug ang nahitabo kaniya nahimo siyang haligis asin nga mao ang iyahang nahiaguman. Mga higalag mga kaigsunan, ang tambag sa Biblia diha sa Mateo kapitulo 6 versikulo 33, nag-ingon sa dinhi mga higalag mga kaigsunan, unsa day ang gusto niya nga atong unahon. Nag-ingon siya, apan mao'y unahan ninyo pagpangita ang ginharian o ang pagkamatarong gikan sa Dios o unya kining tanan mga butanga igadugang ra kaninyo. Mga higalag mga kaigsunan,
gikinahanglan day nga atong unahon sa pagpangita ang mga butang nga langit nun, ang gingharian sa Dios. Tungod kay sa diha nga ini ato una nga makita, ato nga makaplagan ang tanan nga butang nga atong gikinahanglan kini ikadugang nganha kanimo ug kanako sa atong Dios, tungod kay siya nagasaad niining tanan. Gikinahanglan day usab nato nga atong hinumduman unsa ang nahitabo sa asawa ni Lot, tungod kay kini giingon dinha sa Lucas kapitulo 17 bersikulo 32, nagingon siya, hinumdumi ninyo ang asawa ni Lot. Unsa ang leksyon nga atong makuha sa asawa ni Lot, mga higalag magigsunan, siya naglangan-langan, siya wala naminaw sa tambag sa Dios ngadto kanila sa dili unta paglingit, tungod kay nawili siya sa kabtangan niya nga iyang gibiyaan dito sa syudad sa Sodoma ug Gomora, mga higalag magigsunan. Mga siya milingi og siya nahimo nga haligi sa asin, tungod kay ang iyahang kasing-kasing nabilin gayod dito sa ilahang syudad, sa iyang mga kabtangan, sa iyang mga anak, sa ilang mga kapertihan. Tungod kay ang Dios nag-ingon, mga higalag magigsunan, kung kita gusto nga mosunod ngadto kaniya, atong dumulian ang atong kaugalingon ug bisan kinsa nga may gugma sa iyang igsuon, may gugma sa iyang ginikanan, may gugma sa tanan nga butang, dili takos alang kaniya, mga higalag magigsunan. Mao na ang gingon nga gikinahanglan nato ang hinumduman ang asawa ni Lot kung unsa ang leksyon nga atong makuha dito. Ngano man, mga higalag magigsunan nga atong gikinahanglan nga atong hinumduman, tungod kay ang Jeremias kapitulo 17 bersikulo 9 nag-ingon siya dinhi, ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang mga butang ug hilabihan gayud pagkadautan, kinsay makasusi niini. So mga higalag magigsunan, kung ato diin saligan ang atong kasing-kasing nga maay mo lumala o maay mo buot sa atong kaugalingon, ang Biblia nagtambag nga ang kasing-kasing unsa? Ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang mga butang ug hilabihan gayod pagkadautan. Mga higalag mga kaigsunan, ang hinungdan nga nung gibuhat ang atong kasing-kasing ubos atong ulo, tungod kay gikinahanglan ang atong ulo diha nabutang ang atong utok maoy mubuot sa atong tibuok nga lawas, dili ang atong kasing-kasing. Tungod kay nga naman ang atong kasing-kasing mga higalag mga kaigsunan, usa kini ka malimbungon o usa usab kini hinungdan sa pagbuhat og mga dautan. Mao na nga gikinahanglan din nato ang paghimo sa sakto nga pagpili, tungod kay ang Biblia naghisgot nga kita mga pinili, mga katawhan nga pinili. Ato pasahon sa 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 9. Nagaingon din siya, mga higalag mga kaigsunan, 1 Pedro 2 bersikulo 9, apan kamo mayo sa kakaliwatan nga pinili, ang kahupungan sa mga harianong saserdote, ang nasod nga balaan, ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios, aron kamo managmantala sa kibulungaw nga buhat niya nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Kung atong basahon gani kini mga higalag makigsunan sa English, nag-ingon dinhi katawhan nga pinili o peculiar people. Mga higalag magkaigsunan, usa kini katawhan nga lahi sa kadaghanan nga mga katawhan, mao kini ang gipili sa Dios aron mo ay momantala ngadto sa iyang katingalahan nga kahayag ngadto sa mga tawo nga naa pa sa kaningitan. Unsa ang atong i-consider sa atong pagpili, mga higalag mga kaigsunan? Sumala sa atong natun-an sa kinabuhi ni Lot, gikinahanglan din nato ang atong i-consider ang choosing where to live. Atong i-consider kung unsaon nato pagpili kung asa kita mopuyo. Mga higalag mga kaigsunan, kung atong mabasa, kung atong balikan pagtan-aw ang kinabuhi ni Lot diha sa Genesis, nag-ingon siya dinhi sa kapitulo 13, nag-ingon, unya gipili ni Lot alang kaniya ang tibuok kapatagan sa Jordan ug nipadulong si Lot sa silangan. Sa 13 nag-ingon, karon ang mga tao sa Sodoma nga mga dautan ug gilabihan gayud pagka makasasala batok ang Hiuba. Mga higalag mga kaigsunan, gipili ni Lot ang pagpuyo nidto niadtong mao nga syudad. Unya ang mga katawhan dito, mga higalag mga kaigsunan, mga dautan o mga sopilon gayod ngadto kang Hiuba.
So mga higalag mga kaigsunan, una natong i-consider sa atong pagkinabuhi niini nga kalibutan mao ang choosing where to live. O unsaon nato pagpili kung asa kita mo puyo. Dili man sayop ang pagpili nato sa pagpuyo sa syudad o sa mga dagko nga syudad, apan ang sayop din ha mga higalag mga kaigsunan kung kita mamahimo nga ma-influensyahan sa mga tao nga anaa ni ana nga sila nagkinabuhi nga supak sa kabubuton sa Dios, unya kita musagol ngadto kanila, unya ang kalabanan mangyud mga higalag mga kaigsunan kung dili kita ang maka-influensya ngadto kanila, kita gayod ang ma-influensyahan. Sunod na to nga i-consider mga higalag mga kaigsunan mao ang gitawag og choosing your career. Atong pagpili sa ato nga mga career sa kinabuhi. Ang una nato nga teksto sa 1 Juan 2:15 hangtod sa 17 mga higalag mga kaigsunan, atong ang mga butang nga dili din nato ang ayan higugmaon dinhi sa kalibutan, usa niini mga higalag mga kaigsunan mao ang paghigugma sa mga kadungganan. Higalag mga kaigsunan tungod kay kung ang atong higugmaon gayon ang atong mga kadungganan, atong mga diploma o tanan nato nga magkabot sa atong pagkinabuhi niini nga kalibutan, siguro ko nga kana adunay dako kayo nga kabahin o kabilinggan diha sa atong pagpangalagad. Nga naman tungod kay ang uban manggod mga higalag mga kaigsunan kasagaran kalabanan o labi na gyud sa mga estudyante mga higalag mga kaigsunan, panahon nga ting exam sa Sabado, piliin gyud nila ang exam, inay ang pagsimba sa Sabado, pagsimba sa atong Dios sa adlaw nga Sabado nga mao ang adlaw nga ipagulay. Mga higalag mga kaigsunan, kinahanglan din nato nga pilion nato ang atong career. Kung kini ba makapaduol ba nato ngadto sa Dios, makahatag ba kining panalangin kanato nga mo'y matud kanato ngadto sa pagpili nga himsog nga pagpili o makapadayon kita sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Ikatulo nato nga pagpili mga higalag mga kaigsunan mao kini ang choosing to follow Jesus. Mga higalag mga kaigsunan, kung atong pilion ang pagsunod ngadto kang Hesus, sumala sa Lucas 4:16 nagingon siya, sumala sa iyahang nabatasan, siya misulod sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay aron sa pagbasa. Mga higalag mga kaigsunan, atong tan-awon kung unsa diay ang batasan ni Hiyuba, batasan ni Hesus sa dinhi pa siya sa kalibutan. Kita nag-angkon kita nga mga Kristohanon, apan ang atong mga binuhatan layo supag bulag ngadto sa atong gisunod nga mao si Kristo. So gikinahanglan din nato kung gusto kita nga mopili sa pagsunod sa atong Dios, atong pilion usab ang iyahang batasan sa pagsimba sa adlaw nga igpapahulay nga mao ang Sabado. Kagabi mga higalag mga kaigsunan, atong napaminawan ang debate taliwala sa RCC o sa PNM o sa pag-aralan natin ministry sa Seventh-day Adventist Church. So ana kanimo ang pagpili mga higalag mga kaigsunan. Kung unsa gayud ang imong pilion, ang adlaw nga Sabado nga sumala sa Biblia mao kini ang adlaw nga igpapahulay ug mao usab kini ang timailhan sa mga katawhan sa Dios nga iyahang gipili. O ang naunang adlaw ba sa semana nga mao ang Domingo nga mao ay kadaghanan kayo nga gipahulayan sa uban nato nga mga higala nga kini hinimo lamang sa tao giusab kini. Sumala sa Daniel 12 nagingon dito nga adunay mutungha nga tao nga magausab sa panahon o sa adlaw nga ipapahulay. Mga higalag mga kaigsunan, sunod nato nga i-consider mga higalag mga kaigsunan, choosing what to eat, ang pagpili kung unsa ang atong pagakanon. Sumala sa Pinadayag kapitulo 21-27 nagingon dito nga dili makasulod sa langit ang mga tao nga mahugaw. Walay mahugaw nga makasulod sa langit. So gikinahanglan di ay nato nga ang atong lawas tungod kay kini gitawag nga templo kini sa Dios, dili nato kini hugawan tungod kay sa langit walay makaadto nga hugaw. Pinaagi sa atong pagkaon kini mahugawan mga higalag mga kaigsunan tungod kay adunay giingon ang Biblia nga mga gikaon sa tao nga dili unta kini angay nga pagkaon tungod kay kini deklarar diha sa Biblia nga usa kini ka hugaw. Choosing what we drink,
usab mga higalag mga kaigsunan, aduna sab kitay mga higalag nga nag-inom sa mga bino nga makahubog niya sumala sa Biblia, ang mga palahubog dili gayon makasulod sa langit mga higalag mga kaigsunan. Mao kana ang gikinahanglan din nato nga atong pilion aron kita makasunod o makaalagad sa atong buhay nga Dios. Atong timan-an ang leksyon o ang pagtulunan sa pagpili ni Lot mga higalag mga kaigsunan. Kang asa siya nagpuyo nga mao'y nakahimo nga naka-influensya sa iyang kinabuhi ngadto sa iyang mga pamilya. Kung wala niya tanan nadala mga higalag mga kaigsunan, ang iya lamang nadala ang iyang duha ka anak. Unya gikinahanglan rin nato naigingon din nga pinulungan mga higalag mga kaigsunan o usa ka quote nagingon, the wrong things to do is to continue with in the choice because of pride or some other reasons. Mga higalag mga kaigsunan, ang sayop day nga butang nga atong ginahimo mao ang pagpadayon sa pagpili sa atong napili mga higalag mga kaigsunan tungod sa atong garbo o sa bisan unsa pa nga nagkalain-lain nga rason. Mga higalag mga kaigsunan, anaa kanimo ang pagpili karon. Dili pa ulahi ang tanan tungod kay ang Biblia nag-ingon karon mao ang adlaw sa kulawasan. Anaa pa kanimo gihatag pa kanimo ang pagpili. Pilion ba kanimo ang pagsunod sa Dios sa dili pa ulahi ang tanan. Tungod kay ang diksyon o ang pagtulunan sa kinabuhi ni Lot adunay kini dako kayo nga kalambigitan sa atong kaluwasan. Makahimo kini kanato sa pagtabang sa pagpili ngadto kanimo. Alang sa ato pagtapos mga higalag mga kaigsunan, mag-ampo kita. Diyos nga labing gamanan dalaygon ikaw na ining mga takna. Salamat sa kagiyunan ni imong gihatag kanamo. Bisan na ining hamubo nga mga gutlo, kami nakatuon sa imong mga pililhon nga pulong. Nagapanghinaot kami o Diyos, nga kadtong kini nga pulong nga among natun-an, makatabang kini kanamo sa pagpili nga na kanimo ingon nga among personal nga manluwas sa dili pa ulay ang tanan. Pasaylo lamang kami sa among mga kalapasan o Diyos. Kami usab naghahangyo nga ikaw maghatag kanang og kaalam nga langit nun aron sa pagsabot sa mga plano sa pagpahiluna kanang kay kini tanan among ginatugyan og ilawong madawat sa ngalan ni Hesus nga among personal nga manluwas. Amen. Daghang salamat mga higalag mga kaigsunan ug ako hangyo sa kanunay kaninyo nga padayon kamo sa pagpaminaw o sa pagtan-aw sa sunod nato nga mga video. Daghang salamat ug ang Dios magapanalangin ka.